matalog imong lawas na mga tugialsa. After niya something ako ba? Dili oh. Bugat ba ito, Brad? Ato. Pag himong kata ng yudaan. Go. Nindot ba diri agihanan kung musimba kang ari-arilan diri? Oh. Kay nindot imong pag-agi nimo. Tapos Pohon. mabaho nindot naman sir. Pero mag-uwan-uwan na ito pati tata. Diri kasada di man diri.